Na! Ana! Asam po ni ako makauban, oy. Kulang man ni taon ako ang wire dire. Musiga. Oh, musiga! Pero kulang lagi. Ah, tos bro CJ, ako tong ko ano. Ako tong kuan bro. Ako tong suguon, suguon ako to. Adtuon ako bro CJ. Sakto kay kulangan man og wire sa microphone. Ah, sa gitara di ay atuon ako kay kung suguon pagkuha og wire sa microphone. Ah, sa gitara di ay. Ah, atuon ako kay wala to'y trabaho tawhana, sige ra to'y taon tuguan oy. Oh. Naalagi ka diri, naalagi ko. Uy, usa to bas. Suguon ta tikaw og kanang pagkuha og wire sa microphone ba kay magsugod na unya kulang man, wa man ako madala. Ipaliw ko kuha. Ah, sige, sige, Ah, sige, salamat kayo bro. Ah, salamat kayo. Butan lagi kay na. Sige pa, sige pas. Magkuha ko. Ah, sige, sige, salamat kayo. Approximately 10 hours later. Sama ni game tanga oy. Sige ra matag suguon ani oy. Karon ka be tagaan di kag bagon be. Kapoy kini sige tag suguon ani. Dia dia dia. Dara. Karon ka. Kapoy kini sige tag suguon. 3, 2, 1. May tarog. Ah, dugaya pang wire ay. Ay tarog wala ron makuan, wala ron makuan ron ang kuan. Malangan ba? May tag na atoy masakyan to hana kasi na naturon. Ah, naturon. Magsugod na miron. Kay kulangan magugwire oh. 82 kilometers later. Sama ni oy. Ako ra may makit-an gid wala laing tao diri. Tagaan di kag bagon be. Sugod na miron. Signa na ron. Sa orasaha dagway puron ay. Sa orasaha. Ah, naanarog ron, bisag saon anagyo ron. Anarog. Pas, Oh, bro CJ! pas. Ah, dali din naging proti kong bisiya. Oy, ang asam to wire. Dara pas gusto. Ah, bebe, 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 ang bebe kay ako nang ikon. Basta wire ni ha. Oh, mao na. Wire ni sa kuan. Asa man ning tumoy ani kay proti kong bisiya ko na ani dire. Oy. Ah, dara pas. Be, tumoy, tumoy, be, kag pasaksak. Sala mo dingi mo gikuha. Wire sa microphone akong gikuha unya ginadan ko nimo bagon. Nganong bagon man ang imong gihatag? Inani ba? Inani dapat imong ihatag. Ang bagon man taon imong gihatag. Asa naman ni butang nimo imong nauna oy. Sorry, boss. Ani. Ato sa kanto balik pas kay na koy buhaton. Ato dito. Ako dalay mo ngitag wire. Dire sa Dublin Pass, dire nang tong prutas pass. An pa gyud. Sama ni oy. Sama ni oy. Ako ra may makit-an gid wala laing tao diri. Sugo ta kasaban pa gyud. Daghan mo tag tao diha sugo ta. Ngani mo gud sa bro. Kung mutuman ta, kinahanglan kinasing-kasing kay giingon sa balang kasulatan just unang Corinto 10:10 kung mutuman ta kinahanglan di ta magbulbul kasi lutan sa Ginoo ang bulbulan. This life I lose, I will follow you. Yeah. I will follow you. Yeah. In you there's life everlasting. In you there's freedom for my soul. In you there's joy.